Mikuha og DNA specimen ang Disaster Victim Identification kung DVI team sa pamilya sa mga missing persons atol sa pagkusukuso ni Bagyong Tino. Usa ka buwan na ang nakalabay. Ano ang report ni Alan Domingo? Naabtan namo kining Disaster Victim Identification kung DVI team sa Barangay Lusaran nga nagproseso sa pagkuha og DNA sample sa pamilya sa missing person human miigo ang Bagyong Tino niadtong Nobyembre 4. Ang DVI team gilangkuban sa PNP, DILG ug Cebu City LGU nga tinguha nga makatabang sa pag-ila sa mga tao nga wa na igkita human gianod sa baha. Natakaron diri sa Barangay Lusaran din usa sa grabing napiktuhan sa Bagyong Tino, usa ang missing dinhi kasamtangan nga gikuhaan og specimen ang pamilya sa naasoing missing person alang usab sa DNA matching nga ipahigayon sa Disaster Victim Identification kung DVI team. Nasayran nga unom ka mga tao ang gideklarar nga missing sa Cebu City human sa Bagyong Tino. Apil na ang 51 anyos nga si Fernando Lapos. Aron matabangan nga makita ang lawas ni Fernando, nagpakuha og DNA sample ang iyang pagumangkon nga si Weneber Ermac. Katapusan niya nakita ang iyang yuyo nga nagpatong sa atop dihang mibuhagay ang baha hangtod na nga wa nila ikita kay sila mismo. Naningkamot nga maluwas ang kinabuhi sanglit apil sila sa gilamoy sa tubig. Naglaom sila nga mapalgan ang lawas ni Fernando aron mapahiluna og tarong. Isag bukog na lang to si Yoyo sir, makitaan lang gisad to namo makubkuban baron namo bisan magdamgo ko nga natabon lang ra siya pero natabunan siya sir wa man mi kay ba og asa na ko kubkubon. Naglisod man jud sir. Isa ka buwan na karon. Unom ni sila kabuok ka mga biktima. Among pangadtuon ang ilahang tagsa-tagsa ka mga pamilya para pagkuha og mga informasyon. Basin pa di ay og doon na pa'y makita ani sa lain nga mga lugar, basin pagbuhi og atong mga cross-match o simbako-simbako, dili na magka-problema ang pamilya sa pag-ila og kinsa kini. Nasayran ni adunay unom ka mga tao ang missing sa Bagyong Tino nga gilangkuban sa Lusaran, Binaliw ug paril nga adunay tag-usa ka missing person samtang sa Barangay Bakayan adunay 3 ang wala pa ikita. Gidugang ni Konsehal Dave Tumulak nga nagpadaan gihapon ang search and retrieval effort sa LGU sa mga gianod sa baha nga hangtod karon wa pa mapalgi ang lawas. Gitugan usab nini nga adunay parte sa lawas ang napalgan didto sa lungsod sa Compostela nga buot usab masusi sa DVI kay basin makuha kini sa iyang tagtungod. Ikaduha ang recovery efforts sa ato ang mga sakop sa gobyerno o naglakip usab sa mga pribadong sektor nga mitabang nga makarecover kining mga barangay nga naigo sa katalagman. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.